atong episode karon sa Weekend Review. Niadtong Hulyo 23, 2024, gipahigayon ng usa ka kalingawan og edukatibong kalihukan nga gitawag og Nutri-Quiz sa Hagna Business Center at Trium. Ang maong kalihukan nagtumong sa pagpromote sa kahibalo ug pagtagad sa nutrisyon pinaagi sa kompetisyon sa pangutana ug tubag. Ang kalihukan nakadani sa daghan nga mga estudyante gikan sa nagkadaiyang elementarya ug sekundarya nga eskwelahan sa Hagna. Sa tibuok kalihukan 12 ka elementarya nga eskwelahan nga niapil ug 6 katulungaan sa sekundarya. Ang maong mga mananaog sa elementarya nga kategorya mao ang first place nakuha sa Hagna Central Elementary School. Second place nakuha sa St. Therese Elementary School. Ang third place nakuha sa Canholao Elementary School. Samtang ang mga mananaog sa high school nga kategorya mao ang San Miguel Academy sa first place, Paraon National High School sa second place ug Baraka High School sa third place. Ang Nutri-Quiz usa ka dakong kahigayunan nga kusganong gisuportahan sa Administrasyong Ranyola aron mapakita ang kahibalo sa nutrisyon ug ang kahayag sa pagkat-on sa kabatan-onan. Sa pag-uban sa mga eskwelahan sa Hagna, gisaligan nga mas mapalambo pa ang edukasyon, bahin sa nutrisyon ug pag-atiman sa panglawas sa mga kabatan-unan. Sa laing bahin, niadtong Hulyo 25, 2024, gipahigayon ang Buntis Congress 2024 didto sa Hagna Cultural Center nga may dalang tema ang buntis nga malipayon, pagpanganak malampuson, himsud nga anak maangkon. Ang kalihukan nagtumong sa paghatag og suporta og impormasyon alang sa mga buntis aron masiguro ang malampuson nga pagpanganak ug himsog nga panglawas sa mga bata. Ang maong kalihukan adunay 137 ka mga buntis nga mga kababayen-an ang miapil ug ang mga nag-unang mga aktibidades naglakip sa libre nga HIV testing, blood typing, random blood sugar testing, libre nga ultrasound, libre nga Phyllos prenatal vitamins, libre nga buntis kits. Gawas pa sa mga serbisyo, aduna usay information and education drive nga nagtudlo sa mga buntis ug mga pamilya bahin sa safe motherhood, family planning, nutrition sa pagbuntis, importance of national immunization program, and proper disposal of diapers. Sa laing bahin mga kaigsuunan, niadtong Hulyo 26, ang Department of Environment and Natural Resources, Senro Tagbilaran City, naglusad og usa ka espesyal nga kalihukan nga gitawag og DNR Service on Wheels nga gipahigayon sa JBC at Trium. Ang maong kalihukan pugtanon nga gihatagan og suporta sa LGU Hagna pinaagi sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola. Nagtumong sa paghatag sa publiko og libre og dali nga serbisyo nga may kalabutan sa mga panginahanglanon sa yuta og kalikupan. Ang mga serbisyo nga gitanyag sa DNR naglakip sa mga mosunod: libre nga special patent application, libre nga subdivision survey sa lote, A&D application, request for land status, change of registration, cutting permit, PAMBI clearance, libre nga seedling sa mga kahoy, issuance of sketch plan, and tax declaration. Ang kalihukan usa ka dakong tabang sa mga tag-iya sa yuta ug sa publiko nga nanginahanglan sa mga dokumento ug permits nga kinahanglanon sa legal nga mga pamaagi sa pagdumala sa yuta. Sa paghatag sa mga serbisyo sa DNR Services on Wheels, gitinguha sa DNR Sentro Tagbilaran City nga mapadali ug mapaayo ang pag-access sa mga serbisyo sa ilahang mga kliyente. Sa laing bahin, niadtong adlawng Huwebes ug Biyernes sa niaging semana, gipahigayon ang usa ka pag-testing sa state-of-the-art nga rice mill sa Hagna Rice Mill Facility didto nahimutang sa Barangay Alihawan, lungsod sa Hagna. Ang maong rice mill nga gitukod libre gikan sa Department of Agriculture usa ka dako nga kalampusan alang sa administrasyon ni Mayor Joseph Ranyola. Ang rice mill usa ka bahin sa programa sa mayor nga nag-focus sa pagpalambo sa sektor sa agrikultura sa Hagna. Ang facility naghatag nga libre sa mga mag-uuma ug gilaraw aron makatabang sa pagpakunhod sa production cost sa matag mag-uuma sa lungsod. Ang pagpatuman sa maong rice mill nagtumong sa paghatag og mas maayo nga serbisyo ug suporta sa lokal nga mga mag-uuma aron mapadali ang pagproseso sa pag-ani og proseso sa humay. Ang pagtesting, ipakita ang mga advanced ng mga teknolohiya sa rice mill
nga mapadali sa pagproseso og mahatag og taas nga kalidad sa produksyon. Ang mayor ug ang mga opisyales sa Department of Agriculture nagpasabot nga ang rice mill libre nga magamit sa tanang mag-uuma sa humay sa hagna nga naghatag og dakong bintaha sa mga lokal nga mag-uuma sa lungsod. Sa laing bahin, niadtong Hulyo 26, 2024, ang mga barangay officials gikan sa Bagong Bayan, Quezon City ilawom sa pagpangulo ni Mr. Pedrito Reginal, ang DILG District 3 officer, ning bisita sa lungsod sa hagna alang sa usa ka pag-benchmark sa Gender and Development Program sa hagna. Gidawat ang mga bisita sa tradisyonal nga pag-abi-abi sa hagna diin sila gipaambit sa mga lokal nga kasayuran ug kultura. Pagkahuman sa welcome tradisyon, ang mga bisita gidala sa Captain Goyo Hall diin ilang nasaksihan ang usa ka hamubo nga video presentation bahin sa kasaysayan, kasamtangang mga kahimtang ug mga plano sa umaabot sa hagna ilawom sa pamunuan ni Mayor Joseph Pranyola. Dayon gipresentar ni Ms. Teresa Gina Ranan, ang Supervising Administrator Officer, ang report nga mahitungod sa budget. Gisundan ni Maria Dibora Oclarit, ang Municipal Accountant, ang pagpresentar sa accounting report o gisunod ang video presentation kabahin sa Gender and Development Program sa lungsod sa hagna. Pagkahuman sa mga presentasyon, nagpadayon ang mga bisita sa usa ka open forum din ilang gipangutana ang mga best practices ug insights sa Gender and Development Program sa lungsod sa hagna. Ilabi na sa pagtabang sa mga gagmayng organisasyon ug micro-entrepreneurs sa pagpalambo sa ilang negosyo. Ang mga pangutana gitubag ni La Villa Aceves, ang Tourism Investment and Promotion Officer. Sa wala pa ang paniudto, gisuroy nila ang production facility sa Hagna Kalamay Producers Multipurpose Cooperative kon Jacapco nga nailhan usab nga kalamaderas. Ang kooperatiba nga suportado sa LGU Hagna ubos sa Gender and Development Program. Gitan-aw nila ang tinuod nga pagproseso ug ang produksyon nga gipasikat sa delikasiya sa lungsod sa Hagna nga Kalamay. Ang pagbisita sa mga opisyal gikan sa Bagong Bayan usa ka mahinungdanon nga kahigayunan sa pagpaambit ug pagkat-on sa mga epektibo nga programa ug mga practices nga makatabang sa pagpauswag sa sektor sa gender and development ug pagtabang sa pagpalambo sa lokal nga mga negosyo ug mga organisasyon. Sa laing bahin usab, niadtong Hulyo 26, 2024, gipahigayon ang culminative event sa National Disability Rights Week sa lungsod sa Hagna. Dito kini gipahigayon sa Hagna Cultural Center. Sa maong kalihukan, espesyal nga speaker si Attorney Anthony Day Dalida nga naghatag og lawom nga paghiskot bahin sa mahinungdanon nga balaod nga may kalabutan ang mga persons with disabilities kon PWDs. Sa iyang lecture gipresentar ni Dalida ang hilom nga mga gitudlo sa dagkong mga balaod alang sa mga PWDs. Kini naglakip sa Republic Act 10007, Republic Act 10524, Republic Act 11228, Republic Act 10754. Giisa-isa ni Atty. Dalida ang mga benepisyaryo alang sa mga PWDs nga naglakip sa ilahang mga diskwento, tax exemption o mandatoryong PhilHealth coverage nga makatabang sa pagpalambo sa kalidad sa kinabuhi sa mga nagkinahanglan. Gawas sa pagpasabot sa mga balaod nga naghatag og proteksyon sa mga benepisyaryong PWDs, gihatagan usab og pagtagad ni Atty. Dalida ang Republic Act 11313 nga nailhan usab sa Safe Spaces Act o bawal bastos. Ang maong balaod nagtumong sa paghatag sa mga PWDs og kahibaw og empowerment bahin sa gender-based sexual harassment nga importante aron maprotektahan sila gikan sa mga porma sa pag-abuso og diskriminasyon. Sa laing bahin, adlawng Sabado, gisusi ni Mayor Joseph Pranyola ang Hagna Sports Complex nga nahimutang sa Barangay Tejero ning lungsod sa Hagna. Ang pagbisita ni Mayor Pranyola nagtumong sa pag-assist sa kahimtang sa pasilidad
o pagtan-aw sa mga kakuwangon nga kinahanglan pangayoon aron mapaayo ang maong lugar para sa umaabot nga kalihukan, hilabi na sa fiesta sa lungsod sa umaabot Setyembre. Sa iyahang pag-inspeksyon, gireview usab ni Mayor Ranyola ang pasilidad sa swimming pool aron masuta ang mga kakuwangon o pag-andam alang sa umaabot nga swimming sports clinic. Ang pag-andam sa swimming pool usa ka mahinungdanon nga aspeto aron masiguro nga kini magamit sa maayo ug luwas nga pamaagi panahon sa sports activity. Gilauman nga hagna sports complex magamit sa umaabot nga mga sports activity atol sa fiesta sa lungsod sa hagna. Ang maong pasilidad gilauman nga maghatag og dugang kalingawan ug oportunidad sa mga residente ug mga bisita nga makasalmot sa mga kalihukan sa fiesta. Pinaagi sa inspeksyon ni Mayor Ranyola na siguro ang hagna sports complex nga andam ug magamit sa tanan nga umaabot nga kalihukan ug makahatag og kalipay ug kalingawan sa tanang mga partisipante ug bisita sa fiesta sa lungsod. Alang usab sa kasayuran sa tanan, gisugda na ang tennis sports clinic sa atong mga kabataan nga mahiligon sa lawn tennis. Nga duwa, kini gipahigayon didto sa bag-ong tennis court sa Hagna Sports Complex matag gabii, sugod alas 6 hangtod sa alas 9. Hangtod sa sunod din kayo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.